Salmo Kapitulo 106 versikulo 1. Daigo nato ang Ginoo, pasalamatan nato ang Ginoo tungod kay siya maayo, ang iyang gugma mulangtod hangtod sa kahangturan. So pag-upatanag celebrate og Thanksgiving Day katong Wibes. Karon maghisgot na butag pasalamat, kay importante mo ganing pasalamat gyud sa atuang kinabuhi, espirituhan ng kinabuhi, relasyon nato sa Ginoo. Kani laging upat ka mga alas, 4 alas sa atuang kinabuhi, ang pagdaig sa Ginoo, pagbag-o sa atuang kinabuhi, nagi sa pagpangayog pasaylo o pagpasaylo sa mga nakasala kanato, pagpasalamat o pagsunod sa iyang kabubuton. Daron focus tas pagpasalamat, daghan kaayong mga butang nga angayan yun natong pasalamatan. Kay nganong gikinahanglan man nato nga magpasalamat, tungod kay ang Ginoo gusto man nga kita magmalipayon. Unya magmalipayon lang gyud ta kung kamao ta magpasalamat. Kadto bitawng napulo ka sanglahon nga giayo ni Hesus, sila mang napulo malipayon, nalipay nga giayo, naglukso-lukso gyud sila sa kalipay. Pero ang pilaman, ang pangutana, pilaman kanila ang mingbalik ni Hesus kung nagpasalamat, usara. Dili pa jud Hudeo, Samaritano pa gyud. Mao gyud toy tinuod nga malipayon nga tao nga mapasalamaton. Nya ang iyang pagka mapasalamaton, bungag yun to sa iyang pagtuog, pagsalig sa Ginoo. Sa ato pa di ay iyag yung mituog yun siya, minglaom yun siya nga ayuhon yun, maabot ng panahon nga ayuhon yun to siya sa Ginoo. Katong siyam ang ilang huna-huna dito by chance na timing na to, mga ingrato nga mga tao. Kung ano gitong ila kanang ang ilang kalipay ito temporary ra, ato ra higayon na hindi kaugma ato makalimot na to nga giayo sila nga ang Ginoo din nag-ayo nila. Mao ni nga dako kaayo nga hagit sa ato ang kinabuhi nga dili gyud ta makalimot sa pagpasalamat sa Ginoo sa tanan gyud, sa tanan nga sa ato ang kinabuhi. Bisan pa sa mga pagsulay, magpasalamat gyapon ta, kay duna gyapon ay rason ang Ginoo nga nung gitagaan ta og mga pagsulay, mga kalisdanan. Aron gusto tang lig-unon, magmalig-on ta, di ba? Daghan mga rason diyan na basta ato sumumtan og pagtuo, pagsalig, paglaom sa Ginoo. Basta buhi pa dunay paglaom. Nagatuo ako sa Dios nga Ama, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, sa Dios sukad pa sa sinugdan karon ug sa tanang panahon. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoong Dios, manaa kanimo maong ang sala layo gyud kaayo. Daghang kayo salamat sa imong pagkainahan nga sulondon na minaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, igyampo mo ako sa kamakasasalang kapusaron, ako maandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios nong kabubuton. Nagadaig ako kanimo langit nung amahan, ug ibalaan ako ang imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mo ay matuman. Ikaw ang akong kalanon Ginoo, pasaylo ako ingon niya ako ang pasaylo. Daghan kayong salamat sa pag-iway sa mga panulay, o puntugon ko kanunay ang mga kaaway, kay imo man ang gingharian, ang gahom